Mateo Kapitulo 5. Ug sa ginatan-aw niya ang mga panon sa mga katawhan, mitunga siya sa bukid, ug sa nakalingkod siya, mingduol kaniya ang iyang mga tinun-an, ug sa pagbuka niya sa iyang baba, iyang gitudloan sila nga nagaingon. Bulahan ang mga kabus sa espiritu, kay ila ang gingharian sa mga langit. Bulahan ang mga nagmasulubon, kay sila pagalipayon. Bulahan ang mga maaghop, kay sila magapanunod sa yuta. Bulahan ang mga gigutom o giuhaw sa katarungan, kay sila pagabusgon. Bulahan ang mga maluloyon, kay sila makadawat og kaluoy. Bulahan ang mga maputli og kasing-kasing, kay sila makakita sa Dios. Bulahan ang mga makigdaiton, kay sila paganganlan mga anak sa Dios. Bulahan ang mga ginaluto